Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Oroqueta City, Misamis Occidental, Mayong Adlaw. Ako si Joan Sarigumban Tasuda, alang sa Community Update. Sa atong headlines. Mayor Acosta uban ni Vice Mayor Almonte ang mi-turn over sa duha ka bag-ong sakyanan ngadto sa buhatan sa CSWDO ug sa PNP human sa flag raising ceremony sa LGU. Pinasahi nga selebrasyon ang ipahigayong sa LGU Oroqueta City alang sa ika-126 sa Philippine Independence Day celebration. Summer League sa Dakbayan sa Oroqueta City gisugdan na human gideklara ni Mayor Acosta ang pag-abli niini. Ug karon sa tong detalye, Mayor Acosta uban ni Vice Mayor Almonte ang mi-turn over sa duha ka mga bag-ong sakyanan ngadto sa buhatan sa CSWDO sa PNP human sa regular nga flag raising ceremony sa LGU. Ania ang kompletong detalye. Dahuman ni Oroqueta City Mayor Limil Merrick M. Acosta ang produktibo og epesyente nga trabaho sa Philippine National Police og sa City Social Welfare and Development Office kon CSWDO human giturn over ang duha ka brand new vehicles dito sa City Plaza atubangan sa mga empleyado atol sa regular flag raising niadtong June 3, 2024. Naangkon sa CSWDO ang brand new Triton Mitsubishi pickup o Black and Mark Montero ang naangkon usab sa PNP nga personal nga gidawat ni Oroqueta City Police Station Chief Police Major Roland Dunor. Matod pa ni Mayor Acosta nga dakog ikatabang sa matag buhatan ang pagbaton og sakyanan aron mas mapadali ang pagpaimplementar sa mga programa sa gobyerno para sa katawhan. Ingon man ang paghatag sa mayor og bili sa peace and order din usa sa iyang gipaligon para mabatunan ang hingpit nga kalinaw sa Dakbayan. Initanan nga gipanghatag nato nga suporta sa ato ang mga ahensya makatabang kini sa performance sa ato ang local government unit, no? Efficiency wise and productivity wise makatabang ni sa ato ang tagsa-tagsa operations. Dili lang ni pang 10,000 pogi points, dili lang ni kay atong sakay-sakayan kung dili gamiton gyud ni for our programs sa ato nga local government unit. Samtang di paabot gilayon ni Chief Dunor ang iyang dakong kalipay ug pagpasalamat ngadto kang Mayor Acosta uban kang City Vice Mayor Aurora Virginia Almonte ug sa tanang sangguniang panlungsod member sa nadawat sa PNP nga sakyanan nga magamit sa ilang adlaw-adlaw nga mga lakaw para sa pagpatunhay sa kahapsay ug kalinaw sa Dakbayan. Kini dako kayo katabang sa ato ang ahensya gumikan kay makapausani sa ato ang magamit para gid mamintinar ang atong kahusay kalinaw sa siyudad. Nanguna si Mayor Acosta uban ni Vice Mayor Almonte ug sa mga miyembro sa sangguniang panglungsod nga sila City Councilor Aileen Taladwa, City Councilor Noel Undag Senior, City Councilor GC Ambuang ug ni IPMR Julie Gumulon ang ceremonial turn over sa yawi. Pinasahi nga selebrasyon ang gipahigayon sa LG Oroqueta City alang sa ika-126 sa Philippine Independence Day celebration. Ania ang kumpletong detalye. Mahimong espesyal og pinasahi ang giandam sa Oroqueta City Local Government Unit nga gipanguluhan ni Oroqueta City Mayor Limil Merrick M. Acosta para sa selebrasyon sa ika-126 Philippine Independence Day. Ang tinuig nga selebrasyon sa Independence Day usa ka mahinungdanong selebrasyon sa Pilipinas human naangkon ang kagawasan sulod kapin sa tulo ka siglo nga kolonisasyon ubo sa pagmando sa Espanya. Kini nga adlaw adunay dakong importansya alang sa mga Pilipino tungod kay kini nagsimbolo sa pagpakigbisog, sakripisyo para sa kadaugan sa mga katigulangan nga nakig-away alang sa kalingkawasan sa nasod. Hinungdan nga ang tanan
magpahinungod sa maong adlaw. Dinhi sa Oroquieta City, sugod sa June 10 hangtod sa 16, usa ka semana adunay ipahigayon sa LGU nga food bazaar dito sa City Plaza para sa paghatag og oportunidad sa mga local products aron mapaila sa katawhan. Samtang sa June 12 ang mismong adlaw, sayo pa sa buntag ipahigayon ang flag raising aron paghatag respeto sa gipakitang kaisog para sa atong kagawasan ug pagkagabi. Adunay variety show nga ipasundayag nga pagasugdan sa alas 7 sa gabi nga nagdala sa tema nga Pusong Pilipinas, a cultural makabayan variety show nga i-perform sa mga talentadong estudyante sa Oroquieta City Division uban sa ilang mga head teachers o ginikanan. Summer League sa Dakbayan sa Oroquieta City gisugdan na. Human gideklara ni Mayor Acosta ang pag-abli niini. Ania ang kumpletong detalye. Tugot ko sa otoridad nga ihatag sa Dakbayan kanako isip mayor sa Dakbayan sa Oroquieta. I now declare the Oroquieta Summer League of 2024 open. Human sa pila ka bulan nga pagpangandam sa Oroquieta City Summer League 2024 samtang gikahinaman sa mga katawhan, nagmalampusong giablihan kini ni adtong June 1, 2024, adlaw nga Sabado sa may alauna ang takna sa kahaponon pinaagi sa usa ka parade libot sa sentrong bahin sa syudad. Dalang ilang mga tagsa-tagsa kamus sa 47 ka mga barangay sa Oroquieta City. Tinuig kini nga kalihukan alang sa mga mahiligon sa sport sa komunidad nga gipasiugdahan sa pangagamhan ng lokal sa Oroquieta City uban sa sangguniang kabataan nga mao'y magdumala sa mga dula. Karong tuiga ang city government migahin og labaw 2 million pesos para sa premyo sa nahisgutang torneo, honorariums para sa referee ug sa mga officiating officials ug uban pang mga galastuhan. Adunay 140 ka team ang miapil nga magtigi sa trophy. Sa pasiunang mensahe ni Mayor Acosta sa wala pa niya gideklara ang pag-abli sa Oroquieta City Summer League 2024, matud pa niya pinaagi niini nga activity nakahatag kini og kalingawan sa katawhan panahon sa summer ug makita ang talento ug kahanas sa lokal nga mga atleta nga mapasiugda ang panaghigalaay ug patas ug himsog nga kompetisyon. Nagpunting usab kini para sa mga atleta nga mas mabaid pa ang ilang kahanas sa dula sa basketball ug volleyball para sa pagpangandam sa uban pang panagtigi sa lain-laing torneo sa umaabot. Ug aron malayo sa mga daotang bisyo nga mubira sa mga kabataan padulong sa pagkadaot sa ilang ugma. Naglaom ang LGU nga mapalambo ang sportsmanship, physical fitness ug teamwork sa komunidad samtang hugot nga nagpaligoon sa kahiusahan sa katawhan sa atong Dakbayan. Gisunod gilayon ang pagpresentar sa 47 ka mga muse sa matag barangay. Gidumala ni Alan Bagyo ang panumpa sa mga referee nga nagsaad sa patas ug matinud-anon nga pagdala sa mga dula. To perform our respective duties and responsibilities assigned to us to the best of our abilities with the highest degree of honesty and integrity and a true spirit of fear. So help me God. Samtang gidumala usab ni Federated SQ President James C ang panumpa sa mga players nga nagsaad sa himsog nga kompetisyon. Mao kato ang naglangkob sa community update sa ngalan sa Kinatibuk ang Puwersa sa Oroquieta Community Channel. Ako si Joanne sa Rigumban Tasuda, mayon kaninyo put God first in everything you do. God bless Oroquieta. God bless Misamis Occidental.